Gusto ba ikaw mahibalo sa kamatuoran? Basaha ang balaan nga kasulatan. Ayaw tan-awa ang kamatuoran sa ay mga simbahan, kundili basaho nato sumala sa nahisulat sa balaan nga kasulatan. Kay kini ato nga mahibaw-an ang lunsay o tinuod nga kamatuoran mahitungod sa pagtuo nga ato nga gibarugan. Kay kung ang ngalan sa iglesia o simbahan mo itong tan-awon, maglibog ta higala og mga kaigsuonan. Busa sa ato nga pagpangita sa kamatuoran, ato nga tan-awon ug basahon dinhi sa balaan nga kasulatan. Nganong kinahanglan man nato nga mahibaluan ang kamatuoran? Tungod kay nag-ingon diha sa Juan 8:32, mga higala ug mga kaigsuonan, ang kamatuoran makahatag kanato og kagawasan. Kay ang kagawasan, mga kaigsuonan, mao kini ang rason ngano nga gikinahanglan nato nga mahibaluan ang kamatuoran. Kay kung mag-focus ta diha sa simbahan, mga pagtalun-an diha sa simbahan, unya padayon tang nagapos niini hangtod karon. So walay lain nga makahatag natong kagawasan niining tanan kundili ang pagtuon sa balaan nga kasulatan. So unsa man ang makasubo nga sayop karon sa kadaghanan mga higalag, mga kaigsuonan, ang balaan nga kasulatan nag-ingon dinhi sa Mateo 22:29, apan kanila mitubag sa Jesus nga nag-ingon, nangasayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. So mao kini ang dako gyud nga sayop sa kadaghanan karon mga higalag, mga kaigsuonan, nga ang dili pagkahibalo sa balaan nga kasulatan. Kay ngano man, nganong padayon kining nagakahitabo sa ato nga panahon karon, tungod kay diha sa Marcos 7:7, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang mga tao. So mga higala ug mga kaigsuonan, ato nga tan-awon ang kamatuoran sa balaan nga kasulatan. Kung kinsa ang imo nga doktrina nga gisunod, dili ba iya sa tao o iya ba ka sa Dios? So mao na ang ato nga hibaluan, ang lunsay nga kamatuoran ato nga makita sa balaan nga kasulatan. Busa ang doktrina nga iya sa Dios naa makita sa balaan nga kasulatan nga maoy nagtudlo nato sa pagsunod sa kamatuoran. So higala ug mga kaigsuonan, nining mga taknaa, ayaw pangitaa ang kamatuoran sa ngalan sa simbahan, kundili pangitaa ang kamatuoran sa balaan nga kasulatan, kay mao kini motudlo kanimo sa lunsay ug husto nga kamatuoran nga nagsubay sa kabubuton sa ato nga buhi nga Dios. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Amping kanunay mga higala ug mga kaigsuonan.